Usa ka 50 anyos nga lalaki nga giingong nanghambog nga di daw siya madutlan og bala ang gipusil sa kainom sa Davao City. Ano ang report ni John D. Esteban? Samdan sa tuhod ang usa ka 50 anyos nga lalaki human gipusil sa iyang kainom sa Purok New Visayas, Barangay Acacia, Davao City, alas 10:30 sa gabi niadtong Domingo, Marso 2. Sumala sa kapulisan, nag-inom ang biktima ug ang sospek. Diyang gihagit daw sa biktima ang sospek nga bulletproof ang iyang lawas. Ang sospek mikuha og rifle airgun nga ang bala, pellet ug gipusil ang biktima. Naigo sa tuhod ang biktima. Kinsa kinahanglang ipailawom sa surgery tungod sa nahiagumang samad pinusilan. Inom na sila niya. Pero gi-challenge siya ang suspect nga. Ang siya ka, dili pa ko madutlan niya. Dili daw siya matablan ng bala. Nahamon niya. Yun, dinami siya. Hinoon mitahan ng sospek sa otoridad pagkalunes sa buntag, March 3. Wala pa'y pahayag ang sospek apan gisulti niini sa pulis nga ang airgun ginagamit daw niya sa paghunting og langgam. Pang-pilit na itong bala niya. Mahilig ko daw siya ng mamusilog langgam. Ana-ana sa kustodiya sa kapulisan ang namusil kinsa magatubang og kaso frustrated homicide, paglapas sa Republic Act 10591 o illegal possession of firearms o kalapasan sa Comelec gun ban. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao ug pahayag ang biktima. John D. Esteban, 1 Mindanao.